Mayong gabi kaninyong tanan mga minahal ko nga igsuon diha kang Kristo Jesus. Ang atong kahinam nagtuo ko nga sa gihapon naghatag kanato ni og pasensya nga dili kita makatigom karong umaabot nga Domingo tungod kay wala pa man gyud tuguti o gitugutan man pero napulo lang ka manibahay ang gialaw nga ang mga kanakan sa Ginoo magakahiusa. Apan salamat sa gihapon nga ang mensahe ug ang pulong sa Ginoo kanunay natong madunggan sa inhiusa diha sa atong mga tagsa ka mga panimalay nga magpadayon ta sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karong gabi una ako magpaambit kaninyo sa mensahe nga naguluhan ang pagkamatinud-anon sa mga magtutuo diha sa hiniusang pagsimba. Akong usbon, ang pagkamatinud-anon sa mga magtutuo diha sa hiniusang pagsimba. The faithfulness of believers in united worship. Ato kining mapamalandungan ug matun-an nato kini gikan sa libro sa Salmo Kapitulo 122, mga versikulo 1 ngadto sa 9. Sa gihapon kung giandam na ang inyong mga Biblia, ato kining dunganan sa pagbasa o magsunod lamang kamo sa pagbasa diha sa atong monitor para matuhog nato ang pulong sa Ginoo. Verse 1. Nalipay ako sa pag-ingon nila kanako. Mangadto kita sa balay ni Jehovah. Ang among mga tiil na nagtindog sa sulod sa imong ganghaan o Jerusalem. Jerusalem, ikaw natukod, ingon nga usa ka syudad nga madasok. Didto mingtungas ang mga banay, bisan ang mga kabanayan ni Jehovah alang sa usa ka tulumanon sa Israel, sa paghatag og mga pasalamat sa ngalan ni Jehovah. Kay didto atoa ang mga trono sa paghukom, ang mga trono sa panimalay ni David, pagampo alang sa pakigdait sa Jerusalem, manag-uswag sila nga nahigugma kanimo. Ang pakigdait anaunta sa sulod sa imong mga kuta ug ang kahamugaway sa sulod sa imong palasyo. Tungod lamang sa gugma sa akong kaigsuonan ug sa akong mga kauban, muingon ako karon, ang pakigdait anaa sa sulod nimo. Tungod lamang sa panimalay ni Jehovah nga atong Dios, magapangita ako alang sa imong kaayuhan. Ang Dios nagapanalangin na kanato sa pagbasa nato sa iyang mga pulong. Magaampo kita. Ginoon Dios, mapasalamaton usab kami sa lain nga pagtulunan gikan sa imong mensahe nga among susihon og tun-an. Salamat sa mga kasing-kasing og igdulongog nga naandam na nga kining maong mensahe makahatag og dako nga kahimuan sa among mga kinabuhi. Kining tanan akong ginaampo diha lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen og amen. Kung maghisgot kita sa Salmo 122, ato ning kuhaan o gamay nga background. Usa kini kaawit nga naay pag-abot. Gikan pa sa kapitulo 120, nagsugod ang salmista nga naa sila'y kasamok sa layo nga dapit ni anang mao nga yuta. O diha sa 121, ilang gibutang ang ilang pagsalig diha sa Ginoo. Sa 122, katigom ang mga kanakan sa Ginoo alang sa pagsimba diha sa Jerusalem. Kini usa ka awit nga ang usa ka anak sa Dios nagsud-o ngadto sa unahan nga kanang mao nga panahon moabot. Usa-usab kini kaawit nga ang matag kanakan sa iglesia, ang mga kanakan sa Ginoo magakatigom gyud uban sa
mga katawhan niya aron magsimba kada semana. Atong matnguna dinhi nga kining maong salmo gisugdan o gitapos diha sa pulong ang balay ni Jehova. Atong susihon ang versikulo 1. Nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, mangadto kita sa balay ni Jehova. Tanaw na to sa 9. Tungod lamang sa panimalay ni Jehova, nga atong Dios magapangita ako alang sa imong kaayuhan. Mga igsoon nining buntaga. Kung dunay mangutana kanato ug mangutana usab kita sa atong kaugalingon, ngano nga ang pipila nato ka mga kaigsuunan o mga kanakan sa Dios dili man moadto sa simbahan. Daghan sila og paghatag og mga rason. Ang pag-adto daw sa simbahan sa pagsimba sa hinihiusa sumog yun kaayo, boring kaayo. Doon na pa sila'y mga maayong butanga ilang buhaton. Nagrason usab sila nga mao kini ang adlaw nga igapahulay nila. Nga kini maong adlaw matulog sila aron makapahulay gyud og maayo. Ang lain usab nga rason mao nga ang pipila usab naay kalingawan nga ilang adtuan. Ang lain usab nga rason nga kining mao nga adlaw nga Domingo, adlaw kini alang sa pamilya. Daghan sila gihatag nga mga rason nga dili sila kaadto sa simbahan. Apan dunay overriding reason niini. Ngano nga magsimba kita sa hiniusa, ang rason ni tungod sa Dios. Matud pa ni Eugene Peterson, iya kining gisulat nga ang Salmo 122 usa kini ka awit sa usa ka tawo nga naghimog desisyon nga moadto gyud siya sa simbahan ug mosimba sa Dios sa hiniusa uban sa iyang mga kanakan. Kining atong panagtigom kada semana alang sa pagsimba sa hiniusa, mao kini ang pinakadako nga prioridad alang sa mga anak sa Dios. Dili lang usa ka taas ug dako nga prioridad, apan mao kini pinakataas nga puntos kung unsang mga rasuna nga kanaangay niyang pagabuhaton. Nganuman, tungod kay karon dinhi sa Salmo 122, nagtudlo ka nato nga iyano kaayo. Dili lang ka katungdanan nato, no? Dili lang obligasyon nato, no? Apan kalipay ni alang sa iyang mga kanakan. Aron madiskubrihan nato ang kalipay sa diha sa Kristohanon nga pagsimba. Ang uban usab nga mga Kristohanon mosimba sa buntag o sa pagkahapon doon na sila adtuan. Ang uban pod mo trabaho sa buntag o sa gabi, diha na pud sila magsimba. Mga igsoon, ang usa ka Kristohanon naa sa usa ka biyahe og panaw. Apan kanang maong panaw, sultihan ko ikaw nga wala ka mag-inusara. In fact, ang panaghiusa o ang panagtigom sa mga katawhan sa Dios alang sa pagsimba, usa kini ka pinaka-importante nga bahin sa atong panaw uban sa Ginoo. Nakinahanglan ta sa matag-usa alang niining mao nga panaw. Dili kita makatubo o magtubo isip usa ka Kristohanon kung dili kita mahimong aktibo nga bahin diha sa iglesia sa Dios. Usa atong sudungon kining maong salmo, atong susihon kung unsay iyang gitudlo kanato mahitungod sa simbahan sa Dios ug ang atong panaw ngadto sa Dios. Ang pangutana sa matag usa kanato karon, unsay mga kinaiyahan sa pagkamatinud-anon sa magtutuo diha sa hiniusang pagsimba? What are the characteristics of faithful believers in united worship? Tulo ka puntos akong ihatag kaninyo mga kaigsunan. Ang mga kinaiyahan, number 1, dunay kalipay sa pagsimba. Ikaduha, dunay kaayo sa pagsimba.
Ikatulo, dunay kahangawa sa pagsimba. Atong tukion karon ang unang kinaiyahan sa pagkamatinud-anon sa mga magtutuo diha sa hiniusang pagsimba. Number 1 is dunay kalipay. Atong mabasa dinhi sa Kapitulo 122 sa verses 1 and 2. Nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, mangadto kita sa balay ni Jehova. Ang among mga tiil na nagtindog sa sulod sa imong ganghaan, o Jerusalem. Nagtudlo kini kanato nga musud-ong kita ngadto sa unahan. Naatay tinguha sa atong kasing-kasing nga kada semana kanang maong adlaw ato gyud nga gitinguha nga makatambong kita diha sa hiniusa nga pagsimba. Gani nagsulting bersikulo 1 nga nalipay ako sa pag-ingon nila kanako. Nalipay ako nga gidapit nila ako nga mangadto kita sa balay sa Dios. Nalipay ako nga makatindog na usab sulod sa ganghaan, o Jerusalem. Busa di ay ang una nga kalipay, mga kaigsunan nga atong masusi dinhi, nga ang mga kanakan sa Ginoo magtinguha nga magsimba uban sa mga katawhan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo nga atong makatuna dinhi, nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, mangadto kita sa balay ni Jehova. Kung maghisgot kita nga mangadto kita, mura gidapit pwede pod nga muadto ka, pwede pod nga dili ka muadto. Apan ang husto nga ug maayo nga translation niini, dili lang nga let us go but we will go. Muadto gyud. Dunay pagpadayag nga naa kay determinasyon. Dunay kay pagpadayag nga naa kay dedikasyon. Dunay kay pagpadayag nga naa kay gugma alang sa Dios. Dunay kay pagpadayag nga usan ni ka opportunity nga makaadto ka sa simbahan sa hiniusa uban sa mga kanakan sa Dios. Si David dinhi wala niya gi-take for granted nga kini usa ka pribilehiyo nganuman tungod kay naa say kasing-kasing alang sa Dios o sa simbahan sa Dios nga diha adunay hiniusa nga pagsimba. Wala sila mo reklamo kung unsa ang kalayo nga moadto sila sa maong tigumanan, tungod kay naa man kasing-kasing, naay gugma nga bisan unsa kalayo, bisan unsa kaduol, moadto gyud sila ni anang mao nga hiniusa nga paghampo. Atong hinumduman nga kining maong salmista naay usa ka panaw. Sa dihang nagsugod siya sa Kapitulo 120, gilibutan siya mga katawhan nga walay pagpakabana sa Ginoo. Wala usay pagpakabana diha sa pamaagi sa Ginoo. Alang kanila ang Jerusalem usa kini ka mahinungdanon nga dapit diin tuwa magud ang templo dito. Og ang templo importante kaayo kini tungod kay ang maong mga katawhan sa Dios magakatigom diha sa maong nga dapit. Sila muadto didto sa pagsimba sa Dios diha sa iyang mga katawhan. Gikan sa Old Testament, ang mga Hudyo sa dihang nagsimba sila sa Ginoo diha sa maong nga templo. Mausab kini alang sa mga Kristohanon karon. Ang buot pasabot diha ni ana nga muadto gyud ta sa simbahan aron magakatigom kita, aron himuon nato ang hiniusa nga pagsimba. Ang konteksto nato dinhi nga ang salmo nagsugod sa usa ka pagdapit ngadto sa usa ka iglesia. Mo ni igsoon, dili gyud ta maulaw nga modapit sa imong higala, sa imong kauban sa trabaho, kamong mga batan-on sa inyong mga classmates, bisan kinsa ang inyong pagadapiton. Nganuman, tungod kay ang resulta niini sa dihang magsimba sila uban kanato. Makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Makadungog sila sa balita sa maayong
balita sa kaluwasan. Ang ilang kinabuhi dunay gyud kausaban. O kini usab nga imong gidapit, musulti usab sila sa ilang kaugalingon nga ako nalipay tungod kay ikaw, imo kong gidapit nga mangadto kita sa balay sa Dios. Apan kini nga mao nga bersikulo dili lang pagdapit sa usa nga mo tigom, mutambong sa hiniusa nga pagsimba. Apan ang matag usa-usab dinhi nga ang matag membro sa iglesia ato usab nga dasigon sa matag usa kanato nga kining adlaw mao kini ang adlaw sa hiniusa nga pagsimba. Doon na kita himuon nga encouragement. Encouraging each other to gather for worship. Whether unsay atong buhaton, ato bang tawagon sa telepono, maghimo batag mensahe sa imong Facebook nga account, nagsudong gyud ta, nagtinguha ta ngadto sa mao nga adlaw nga ang mga katawhan sa Dios maghimo gyud niining hiniusa nga pagsimba. Ang pulong sa Ginoo nagsulti, I rejoice whenever they say to me, let us go to the house of the Lord. Mga igsoon, unsa may imong response? Sa dihang sultihan ka o makadungog ka, it's time for church. Do you get excited? Are you unmotivated? Makita nato diha ni ana nga importante kini alang sa matag usa ka nato. Gani ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 25 ug atong sugdan kini sa 22. Ang pulong sa Ginoo nga busa manuol kita sa Dios uban ang matinuoron nga kasing-kasing nga sa hingpit pinasaligan sa pagtuo sa nasabligan ang atong mga kasing-kasing ngadto sa pagkahinlo gikan sa dautan nga kaisipan ug ang atong mga lawas na digo sa malinis nga tubig. 23 sa walay pag-ukon-ukon pangusgan ta pagkupot ang paglaom sa atong tinuuhan kay kasaligan siya nga misaad kanato. 24 og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa ug usa ngadto sa paghigugma ug sa maayong binuhatan ug sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila hinunua sa pagdasig sa usa ug usa ug hilabi na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. Busa importante di ay nga kining mao nga hiniusa nga pagsimba. Ang pulong sa Ginoo sa bersikulo 1, nalipay ako sa pag-ingon nila kanako. Mangadto kita sa balay ni Jehovah. Dunay pagtinguha nga magsimba uban sa katawhan sa Dios. Ikaduha, nga dunay kalipay tungod kay sa dihang musulod kita sa pagsimba sa hiniusa, adunay pagpaabot og kalipay. There is anticipation. There is joy. Atong mabasa ni sa versikulo 2. Ang among mga tiil na nagtindog sa sulod sa imong mga ganghaan o Jerusalem. Usay pulong sa Ginoo, ang among tiil na nagtindog sa sulod sa imong ganghaan o Jerusalem. Usa kini kalipay nga nag-abot sila ni anang sulod sa maong ganghaan. Mao kanay long-awaited moment nga ang mga kanakan sa Ginoo sa dihang magtinguha sila, nakaadto sila sa balay sa Dios. Sa dihang mubarog sila sa pultahan sa uganghaan sa Jerusalem. Ang naa sa ilang hunahuna nga sila misulod sa balaan nga syudad. O kanang mao nga translation, makita nato mga kaigsunan nga sa dihang sila nagbarog. In other words, nga sila sa ilang pagbiyahe, puno gyud sa anticipation. Nga sa dihang nagbarog sila sulod sa ganghaan, mga kaigsunan, ilag yun nga nahuna-huna nga kanang mao nga kalipay diha sa ilang mga kinabuhi. Matud pa ni sa usa ka writer
nagtudlo kanato nga mao kini ang panaw sa mga Hebrehanon nga ilang gibati. Nga sa dihang naa sila sulod sa ganghaan sa pultahan sa simbahan. Sa dihang na nagkatigom sila nga kana ilang himuon. Ilang gibati sa ilang kaugalingon. Nga sa ilang mga kinabuhi. Matud pa sa Salmo 100 verse 4. Sumulod kamo ngadto sa iyang mga ganghaan uban ang pagpasalamat o ngadto sa iyang mga sawang uban ang pagdayig. Ihatag ang mga pasalamat ngadto kaniya ug daygon ninyo ang iyang ngalan. Mauna ang pagsimba nga mahinungdanon kaayo. Kinahanglan atong ipakita ang usa ka kinaiya ngadto sa atong buhi nga Dios ug sa mga katawhan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo dinhi kinahanglan nga naa ang pagdayig. Ihatag ang mga pagpasalamat ngadto sa daghang mga gibuhat sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Sa dihang nagtinguha kita, sa dihang nangandoy kita nga moabot ka ng mao nga adlaw. Igsuon na ba kay anticipation, na ba kay joy nga angayan nimong buhaton alang sa imong kinabuhi nga kita makapasalamat, kita gyud magdayig sa atong buhi nga Dios. Ikaduha, nga kinaiyahan sa pagkamatinud-anon sa mga magtutuo diha sa hiniusa nga pagsimba, dili nga lang nga dunay kalipay sa pagsimba, nga dunay pagtinguha nga makasimba kita uban sa mga katawhan sa Dios, apan sa pagsulod nato sa hiniusa nga pagsimba dunay kalipay o pagpaabot nga kana imong gihandom sa tibuok semana nga moabot kana sa atong mga kinabuhi. Ikaduha, nga kinaiyahan dunay kaayo sa pagsimba. Ang pulong sa versikulo 3 ngadto sa 5, Jerusalem, ikaw natukod ingon nga usa ka syudad nga madasok. Didto mingtungas ang mga banay, bisan ang kabanayan ni Jehova alang sa usa ka tulumanon sa Israel sa paghatag og mga pasalamat sa ngalan ni Jehova. Kay didto ato ang mga trono sa paghukom, ang mga trono sa panimalay ni David. Kini nga mao nga bersikulo naghisgot ni sa aktual nga syudad sa Jerusalem. Apan dunay mga application dinhi kanato, pipila ka mga application nga makahatag kanato sa atong kagalingon nga kasinatian sa dihang magtigom kita sa pagsimba diha sa atong balay alampuanan sa Dios. Unsa may mga kaayuhan nga atong maani sa dihang kita magakatigom sa hiniusa nga pagsimba sa matag semana. Una nga kayuhan igsoon mao kini. Malipay kita nga naay pagkasuod sa Kristohanong pakigambitay. We will enjoy that closeness of Christian fellowship. Tanawa ang versikulo 3. Jerusalem, ikaw natukod, ingon nga usa ka syudad nga madasok. Naghisgot ang salmista dinhi mahitungod sa physical architecture niya ng mao nga syudad. Ang Jerusalem dunay mga pader, ug dunay bukid, ug dunay mga boundaries nga ang geography ni ana natural kaayo ita. Dunay mga limitado nga lugar nga wala nay mga kwarto alang sa expansion. There was no room for fields between houses, no room for urban, and the houses were all joined together. Everything was close and compact. Apan kini mao nga salmista, wala lang maghisgot mahitungod sa architecture. Apan iyang gihisgutan dinhi ang mga katawhan. Ang mga katawhan nga nagbiyahe gikan sa Jerusalem, gikan sa usa ngadto sa ikatulo nga dako nga fiesta, ug makita nato diha ni ana nga naa nagakahiusa sila. Di ba kung panahon sa fiesta tingali naka sangati man ka pag adtog fiesta daghang yung mga tao no nga
tigo mag-assemble diha ni ana, excitement kaayo nga daghang mga kalingawan sulod ni ana mao nga fiesta. Apan hinumduman nato mga kaigsunan, the church is not the building. It's the people. Ug usa ka mga kayuhan niini nga atong maani ug atong maangkon sa matag semana nga magakatigom kita, mao nga duna kitay kalipay sa pagsuod sa diha sa Kristohanon nga pakigambitay. We are enjoying the closeness of that Christian fellowship. Tanawa sa bersikulo 1, ania karon pagkamaayo o pagkamalipayon gayud sa mga igsuon nga managpuyo diha sa panaghiusa. Gikan kini sa Salmo 133 bersikulo 1. Nga kining maong bahin sa balaang kasulatan, naghisgot kini mahitungod sa pagsuod. There is sweetness in Christian fellowship. Nga dili nato ni makuha ni bisan asa nga dapit. Busa mao kana ang una nga kaayuhan nga atong maani sa dihang magakatigom kita diha sa balay alampuanan sa Dios. That we must enjoy the closeness of that Christian fellowship. Dili lang malipay nga naay pagkasuod sa Kristohanong pakigambitay, apan ikaduha usab mga kaigsunan, makasinati sa panaghiusa nga gikan sa dungan sa pagdayeg sa Dios. Mao kana ang panaghiusa nga ang matag-usa naagyud ang pagdayeg ug dungan. Tanaw bersikulo 4. Didto mitungas ang mga banay bisan ang mga kabanayan ni Jehova alang sa usa ka tulumanon sa Israel sa paghatag og mga pasalamat sa ngalan ni Jehova. Ang salmista ngadto sa Jerusalem, giubanan siya sa mga katawhan, nakanalain nga mga tribo, nakanalain nga mga lokasyon, nakanalain nga mga backgrounds, nakanalain nga mga dapit, nakanalain nga mga sitwasyon. Apan, they all had one unity of purpose. Doon na sila'y usa ka panaghiusa nga katuyuan. Unsay ilang katuyuan? They had all gathered together to praise the name of the Lord. Nagakahiusa sila aron sa pagdayeg sa ngalan sa ilang buhi nga Dios o sa atong buhi nga Dios. Mausab ka nato mga igsuon. Gikan kita sa nakanlaing mga family backgrounds. Gikan kita sa nakanlain nga lugar nga nagkita ta dinhi sa Iligan. Dito ta sa Palao sa atong balay alampuanan nga dito ta maghimo sa hiniusa nga pagsimba. Apan we have a unity. Do not tay panaghiusa because we are all members of the one body of Christ. We are not merely members of a church, but we belong to God. Kita gayod nahisakop sa Ginoo. Matud pa sa Roma Kapitulo 12, versikulo 4 nga to 5, kay maingon nga diha sa usa ka lawas, aduna kitay daghang mga bahin, o ang tanang mga bahin dili managsama guluhaton, mao man usab kita daghan, bisan daghan, usa ra kita ka lawas diha kang Kristo, o ang matag usa kanato isig ka bahin, ang usa sa usag-usa. Isip usa ka lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Gikinahanglan nga makat-on kita to get along with each other. Despite sa atong mga differences. As long as we keep the main thing, naagyod ang smooth sailing sa atong relasyon. Unsa ka na mo ang main thing? Ang pagsimba. Ang pagdayeg sa Dios. Mao kini ang atong maani sa dihang magsimba kita sa hiniusa, atong masinati ang panaghiusa nga kita gayud sa dungan magdayeg sa atong buhi nga Dios. Dili lang kita malipay sa pagkasuod sa Kristohanong pakigambitay, dili lang makasinati kita sa panaghiusa nga gikan sa dungan nga pagdayeg sa Dios.
apan madawat usab nato ang direksyon gikan sa pulong sa Dios sa dihang naa ang panaghiusa nga atong buhaton kada semana. Nag-enjoy ka ba sa maong closeness of that Christian fellowship? Imo bang gibati nga kabahin ka ni anang maong panaghiusa nga mudangat lamang sa atong pagdaig sa atong buhi nga Dios? Apan kining ikatulo nga kaayuhan nga atong madawat nato ang direksyon sa pulong sa Ginoo. Tanaw ang versikulo 5. Kay didto atua ang mga trono sa paghukom, ang mga trono sa panimalay ni David. Ang Jerusalem was both the religious and political center of Israel. Ang trono sa hari naa sa Jerusalem. O siya muhimog mga paghukom diha sa mga katawhan sa Jerusalem. Kini mao nga judgment, niining mao nga bersikulo, usa kini kapulo nga nakahulugan nga maghimog yun usa ka desisyon. Dili ba ang usa ka huwis maghimong magdesisyon sa usa ka kaso diha sa korte? O kinahanglan usab nga muhimo tag desisyon kada adlaw sa atong mga kinabuhi. Asa man ta magkuha og kaalam aron kita makahimo sa husto nga desisyon sa atong mga kinabuhi. Dili ba gikan sa pulong sa Dios? Bisan gani ang hari sa Israel, dili siya magahimog hukom alang o gikan sa iyang kaugalingon, but rather ang iyang paghimo sa maong desisyon ug hukom is in accordance with the Word of God. Mao kini lain nga mata nga atong madawat ug maani nga sa atong pagsimba kada semana diha sa hiniusa nga pagsimba diha sa simbahan sa Dios, ug makita nato diha ni ana nga kita gayud mapuno sa pulong sa Ginoo. Diha lang gyud sa Biblia na ay mga alawiton nga atong pag-aawiton. Mag-inampuanay kita diha sa atong panagtigom. Makat-on kita diha sa mga wali sa mga pastor. Makat-on kita gikan sa atong Bible study, sa atong Sunday school. Unsay sulti sa Colossians chapter 3 verse 16, ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayon diha kaninyo sa magatudluay ug magatinambagay kamo ang usa-usa sa tanang kaalam, ug sa magaawit kamo mga salmo ug mga alawiton ug mga awit nga espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Busa di ay sa dihang managkatigom kita niining mao nga hiniusa nga pagsimba, naglingkod kita pailalom sa otoridad gikan sa pulong sa Dios. Makat-on kita nga mauna ang kabubuton sa Dios ug mga pamaagi sa Dios. Diba? Ang direksyon gikan sa pulong sa Ginoo nga makatabang sa atong mga kinabuhi. Makahimo kita sa pagsugid sa atong mga sala, makahimo kita pag-renew sa atong commitment nga magasubay kita sa husto nga pamaagi nga gipadayag sa Dios pinaagi sa iyang mga pulong. Busa unsa may sulti diha sa pinadayag. Bersikulo 20, mga kapitulo 20, bersikulo 11 ngadto 15. Ang pulong sa Ginoo. Ug unya nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi ug ang naglingkod niini gikan sa kangkinsang atubangan ang yuta ug ang kalangitan na nagpangalagi ug walay dapit nga hingkaplagan alang kanila. Ug nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay nga nagtindog sa atubangan sa trono ug dihay mga basahon nga gipamuklan. Usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi ug ang mga patay ginapaghukman pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Ug ang dagat mitugyan sa mga patay nga diha niini ang kamatayon ug ang Hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila ug ang tanan ginapaghukman pinaagi sa ilang binuhatan. Unya ang kamatayon ug ang Hadis
gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo, ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya gayud itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Everything we have done in this life, gikan sa atong hunahuna, gikan sa atong mga pulong, gikan sa atong mga binuhatan, kini gayud mahukman, pinaagi kung unsa man ang nahisulat diha sa balaang nga kasulatan nga mao ang Biblia. Ang libro sa atong kinabuhi, mahukman ta, pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa libro sa Dios sa kinabuhi. Ang Dios maghukom kanato karon. Ang Dios hukman sa gihapon kita ugma ug sa maabot nga mga adlaw. Ug kana mga kaigsunan, mao kini atong maani nga makabantay kita nga kanang kaayuhan nga ang atong mga kinabuhi sa dihang hukman kita. Dili lang nga mag-enjoy kita sa panagsuod sa Kristohanon nga pakigambitay. Atong na-experience ang panaghiusa nga mudangat lamang kini diha sa atong pagdaig sa Ginoo. Apan salamat sa Dios nga nakadawat kita sa direction gikan sa iyang mga pulo. Mao kini ang paghagit sa matag usa-usab ni adtong wala pay Kristo diha sa ilang kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo sa bersikulo 15, kung ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya gayud itambog ngadto sa linaw sa kalayo. Mao kini ang ikaduha nga kamatayon, nga kung ikaw wala pa'y kasinatian o walay relasyon o wa pa ikaw kaluwasan, wa nimo madawat si Jesus Christ, mao kini ang panahon nga imo siyang saligan sa imong kinabuhi aron ang imong pangalan makaplagan gyud nahisulat na sa basahon diha sa kinabuhi. Ikatulo, nga mga kinaiyahan sa pagkamatinud-anon sa mga magtutuo diha sa hiniusang pagsimba, dili lang nga dunay kalipay sa pagsimba, dili lang nga dunay kaayo diha sa pagsimba, apan ikatulo, dunay kahangawa sa pagsimba. Ang bersikulo 1 ngadto sa 9 sa kapitulo 22, 122 nining maong salmo. Kini nag-awhag kanato nga magtinguha gyud ta nga naay hiniusa nga pagsimba kada semana. Maghatag kanato kini og mga kaayuhan. Apan kining mao nga pulong sa bersikulo 6 ngadto sa 9. Naghatag kanato kini og kahangawa. Nagdasig kanato nga mag-inampuanay kita alang sa mga katawhan sa Dios regularly. Unsay sulti sa pulong sa Dios sa bersikulo 6, pag-ampo alang sa pakigdait sa Jerusalem, manag-uswag sila nga nahigugma kanimo. Ang pakigdait anaa unta sa sulod sa imong kuta ug ang kahamugaway sa sulod sa imong mga palasyo. Tungod lamang sa gugma sa akong kaigsuunan ug sa akong mga kauban, muingon ako karon ang pakigdait anaa sa sulod nimo. Tungod lamang sa panimalay ni Jehova nga atong Dios, magapangita ako alang sa imong kayuhan. In other words, ang panagtigom, ang hiniusa nga pagsimba, doon nagkini tremendous nga epekto diha sa atong prayer life. Sa dihang magsugod ang simana, sa dihang ma-refresh kita sa atong pagsimba uban sa mga kanakan sa Ginoo, kita gayud makalahutay sa tibuok nga simana. Unsay kahangawa dinhi? Una nga mag-ampo alang sa kalinaw sa Jerusalem. Naghisgot kini og upat ka mga butang nga karon angay natong tun-an. Unang butang nga mag-ampo alang sa kalinaw sa Jerusalem.
Unsay sulti sa bersikulo 6 ug 7, pag-ampo alang sa pakigdait sa Jerusalem, manag-uswag sila nga nahigugma kanimo ang pakigdait anaa unta sa sulod sa imong mga kuta ug ang kahamugaway sa sulod sa imong mga palasyo. Kining syudad sa Jerusalem, importante kini sa balaang kasulatan. Gimension kini pila ka bisis 800 times diha sa Biblia. Gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament. Kining pulong Jerusalem, ang kahulugan niini is City of Peace. Syudad kini sa kalinaw. Sa dihang mag-ampo kita sa kalinaw alang sa Jerusalem. Literally, nag-ampo kita sa kalinaw ni anang mao nga syudad. Ug sa dihang mag-ampo kita sa kalinaw sa Jerusalem, unsay saad sa Ginoo, God promises to bless you back. Unsay saad niya kang Abraham diha sa Genesis chapter 12 verse 3. O pagapanalanginan ko ang mga magapanalangin kanimo, o ang mga magapanghimaraot kanimo pagapanghimaraoton ko, o diha kanimo pagapanalanginan ko ang tanang mga kabanayan sa yuta. Ang Israel, ang Jerusalem, ang mga Hudiyo nga mga katawhan, nagpabilin gyud nga dunay dapit sa kasing-kasing sa Ginoo. Ug nagtuo ko nga duna usay ang mga kining Israel, Jerusalem ug Jewish. I believe that they still have a place in the plan of our God. Ang Middle East, daghan gyud nga konflikto. Hangtod karon. Apan unsa may mahitabo sa Jerusalem, doon na gyud worldwide nga consequences. Gikinahanglan atong ampuan nga dunay kalinaw diha sa Jerusalem. Apan kabahin usab nga mag-ampo kita sa kalinaw sa Jerusalem, mag-ampo usab kita sa mga Hudiyo nga mga katawhan nga wala sila mutukan Jesus Christ nga ilang personal Lord and Savior, nga karon ining kapanahunan mibalik na biya ang Hudiyo aron mailhan nila ang tinuod nga Misaya. Unsay sulti sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 41 ngadto 42. Mao kini ang pag-approach ni Jesus Christ sa Jerusalem panahon sa Palm Sunday. Mihilak siya. Unsay iyang gisulti? Ug sa nagkahiduol na siya ug sa pagkakita niya sa syudad. Kini iyang gihilakan nga nag-ingon, kun unta bisan karon nahibalo pa lamang ikaw sa mga butang nga maoy pasikiranan sa kalinaw, apan natago kini karon gikan sa imong mga mata. Si Jesus Christ maoy promise nga Misaya. Ug diha lamang kang Ginoong Kristo mo'y magadala sa tinuod nga kalipay sa mga Hudiyo nga mga katawhan. Kalinaw gikan sa Dios, kalinaw og security alang hangtod sa walay katapusan. Dili lang nga dunay kahangawa nga mag-ampo alang sa kalinaw sa Jerusalem, apan duna usay kahangawa nga mag-ampo alang sa kalinaw sa iglesia. Dili lang kita mag-ampo alang sa kalinaw sa Jerusalem, kinahanglan usab nga mag-ampo kita alang sa mga katawhan sa Dios. Mag-ampo kita alang sa kalinaw sa iglesia sa Dios. Matud pa sa usa ka writer, what Jerusalem was to the Israelite, the church is to the Christian. Ang balay alampuanan, mao kini ang mga katawhan sa Dios karon. The church is God's people today. Jews and Gentiles brought into one body together. Sa unsang paagi, pinaagi sa kamatayon alang kanato dito sa cross sa Kalbaryo. Ang Dios nahigugma sa iyang katawhan. O gusto niya nga niining mao nga paghigugma nga naghatag siya og importante nga dapit ang iyang kasing-kasing alang niining mao nga Israel, Jerusalem ug ang mga Hudiyo, ang Dios usab ni adinhi kanato. Usa ka maanindot nga hulagway. Sa early church,
nga nakabaton sila og pakigdait diha sulod sa ilang panag-ambitanay. Unsay sulti nato sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 42 ngadto 47, og milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostoles, og milahutay sila sa papakig-ambitanay uban kanila sa pagpikas-pikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo, ug ang tanang tawo giabot og kahadlok ug pinaagi sa mga apostoles nangahimo ang daghang mga kahibulungan ug mga ilhanan, ug nag-ipon ang tanang na nagpanuo sa ilang ginapaugsahan sa pag-ambit ang tanang mga buta. 45, o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug mga kabtangan ug ang halin ilang gibahin-bahin sa tanan sumala sa kinahanglanon ni bisan kinsa, ug sa adlaw-adlaw sila nagpadayon sa paghiusa didto sa templo ug sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan ug sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya ug kayano sa kasing-kasing nga nagdayig sa Dios ug nahimutan sa tanang tawo, ug sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga ginaluwas. Ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 3 ngadto sa 6, nga masingkamuton sa pagpatunhay sa espirituhanong panaghiusa pinaagi sa bugkos sa panagdait. Adunay usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, maingon nga adunay usa lamang ka paglaom nga alang niini ginapagtawag kamo. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Dios ug Amahan natong tanan nga ibabaw sa tanan ug anaa sa tanan ug sulod sa tanan. Mga igsoon, mao kini ang atong ampuan alang sa iglesia sa Dios. Ungtana ko sa matag-usa diha kaninyo. Do you love the church? Do you love the people of God? Do you love gathering with God's people to worship God? Kung kini naa kanimo, kini maong saan ang Dios na himuot sa matag-usa kanato. Dili lang mag-ampo kita alang sa kalinaw sa Jerusalem. Dili lang mag-ampo kita alang sa kalinaw sa iglesia. Apan kita usa mag-ampo alang sa mga kaigsuonan diha kang Kristo. Ang bersikulo 8 nagsulti, tungod lamang sa gugma sa akong kaigsuonan ug sa akong mga kauban, muingon ako karon ang pakigdait anaa sa sulod nimo. Sultihi mong tapan ang kalinaw anaa kanimo. Isip Kristohanon kita usa ka pamilya. We are brothers and sisters and we are family and friends in Christ. Busa mag-inampuanay gyud ta. Kung ang nag-ampo kita alang sa kalinaw diha sa Jerusalem o diha sa church, kita usab mag-ampuanay alang sa atong mga kaigsuonan. Mahinungdanon kaayo nga kung kini atong himuon, ang atong pag-ampo naa ang blessing, naa ang peace, naa ang safety alang sa mga katawhan sa Dios. Kung sulti sa Ephesians chapter 6 verse 18, pag-ampo kamo sa tanang panahon pinaagi sa espiritu sa tanang pag-ampo ug pagpangamuyo. Alang sa maong kalabuton kinahanglan magtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkamapinadayunon o pangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan. Pag-ampo alang sa kalinaw sa Jerusalem, alang sa kalinaw sa iglesia, alang sa mga kaigsunan diha kang Kristo, ug sa katapusan pag-ampo alang sa pagpangita sa kayuhan sa iglesia. Atong mabasa dinis bersikulo 9. Tungod lamang sa panimalay ni Jehovah nga atong Dios, magapangita ako alang sa imong kaayuhan. Kining pulong magapangita, nag-require biya ni og intention, nag-require biya ni og pagpaningkamot. Nga kining mao nga bahin sa bulang kasulatan niining mao nga salmo,
mahinungdanon kaayo nga kini mahimo lamang nga mga butang diha sa pag-ampo. Dili lang mag-ampo sa usa ka higayon, apan mag-ampo alang sa kaayuhan diha sa mga kanakan sa iglesia. Mag-ampo kanunay kada adlaw. Sa dihang kita nangalagad sa church, gihatag nato ang atong panahon. Atong gihatag ang atong mga talento. Atong gisuportahan ang church pinaagi sa inyong sa panalapianon nga bahin. Mitambong kita sa matag services faithfully sa mao nga kinabuhi. Igsuon kung atong gihigugma ang iglesia. Naagyo'y intention, naagyo'y pagpaningkamot og atong pangitaon ang kaayo niining maong iglesia. Matud pa ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 1 verses 23 to 25, ako maayong pagkapiit taliwala sa druha. Ang akong tinguha mauunta ang pagbiya dinhi og pagpakig-uban kang Kristo sanglit kini mao may labi ka maayo. Apan nagpabilin ko dinhi sa lawas labing kinahanglanon tungod kaninyo. O kay mao man kini ang akong panghunahuna, ako nasayod nga ako magpabilin o magpadayon pa uban kaninyong tanan alang sa inyong kauswagan o kalipay diha sa pagtuo. Nindot igsuon ang atong ginahuna mao ang kaayuhan, kauswagan o kalipay diha sa pagtuo sa atong mga kauban sulod sa iglesia. Si Pablo andam na unta siyang mamatay alang kang Kristo. Apan siya nagpabilin tungod og alang sa kaayuhan sa mga kanakan sa Dios. Gitubag biya ni diha sa Revelation chapter 25 verses 2, 3 and 4. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaw-unon nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dangog tingog nga nagingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios, anaa uban sa mga tawo, siya magapuyo ipon kanila o sila nahimong iyang katawhan o ang Diyos gayud mao ang makig-uban kanila o mahimong ilang Diyos. 4. Og iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata ug ang kamatayon wala na ug wala na usay unyay magminatay ni paghilak ni kasakit kayong unang mga butang nangagi na. Mga igsoon ining kagabhiyon, subo kayo palandungon nga pipila ka mga kanakan sa Dios dili makahimo sa pag-adto sa simbahan para sa hiniusa nga pag-ampo. Dili biya ni optional nga bahin sa kinabuhi sa Kristohano. Dili po ni negosyable. Ato gining hunahunaon kadas matag simana. Magtinguha ta. Doon natay pagpaabot, excited ta nga moabot ning adlaw. Ako nasayod nga excited na mong tanan nga makita ay kita sa usa ug usa. Dili nato ni tratahon nga matud pa sa uban mo adto ko simbahan kay obligasyon man ako ni. Apan pulihan nato kanang obligasyon nga duna kay kalipay. Na miss nimo ang mga kaayuhan uban sa fellowship sa mga katawhan sa Dios. Ang bottom line ni mo ni, if you love God, you will love the people of God. And if you love the people of God, you will love the gathering with God's people to worship God. Na kinahanglan ta sa matagusa. Usa kini ka pribilehiyo alang kanato. Gitagaan ta kagawasan nga maghiusa kada semana, kada Miyerkules, kada bimin WMU nga fellowship, kada mga panagtigom nato sa cluster fellowship, sa atong soon nga Bible study, to sit all our differences, atong gihiklin ang tanan natong mga differences,
Nganuman, usar ang atong tinguha, nagsimba kita sa atong buhi nga Dios nga manluluwas pinaagi kang Ginoong Kristo nga atong kinabuhi. Abi ninyo mga igsoon, kung ato ning himuon, daghang kausaban sa atong kinabuhi. Apan kung ikaw gani wala sa batasan nga okay lang nga moadto ka sa pagsimba, dili lang pun moadto niya na magsimba, total understanding man ang Ginoo, ako magadasig kanimo nga inigbalik ni ining mao nga direktiba sa church worship services. Ako magadasig kanimo nga atong bag-ohon ang atong commitment. Kung ang atong kagalingon dili ta makakaon og pagkaon sa usa ka adlaw, igsuon ato usab buhaton sama nga sa dihang mobalik kita sa hiniusa nga pagsimba, atong i-renew kanang mao nga commitment. Ang akong pagampo alang sa matag usa kanato, that we will commit to regular weekly worship with the people of God. Atong himuon nga kining maong weekly nga worship within the church, dili kini, this is not a non-negotiable in our lives. Ato ning tinguhaon aron ang kayuhan nga atong madawat matag simana for the rest of our lives. Makasulti ka kang salmista David, nalipay ako sa pag-ingon nila kanako, manganto kita sa balay ni Jehova. Sulti mong tapad din ni ana, nalipay ako pagsulti kanimo karong nga ni ata nagtapad. Manganto na ta, manganto kita sa balay ni Jehova. Mga kaigsunan, unsay mga kinayahan sa pagkamatinud-anon sa mga magtutuo diha sa hiniusa nga pagsimba? What are the characteristics of faithful believers in united worship? Number 1 nga, dunay kalipay. Kalipay nga magtinguha nga magsimba uban sa mga katawhan sa Dios. Kalipay nga magsulod sa hiniusang pagsimba nga adunay pagpaabot og kalipay. Ikaduha, dunay kaayo sa pagsimba, kaayo nga malipay nga naay pagkasuod sa Kristohanong pakigambitay, naay pagkasinati sa panaghiusa nga gikan sa dungan sa pagdayeg sa Dios. Madawat nato ang direksyon gikan sa pulong sa Dios. Ikatulo, dunay kahangawa sa pagsimba, nga duna kitay pag-inampuanay alang sa kalinaw sa Jerusalem, alang sa kalinaw sa iglesia, alang sa mga kaigsunan diha kang Kristo, ug alang sa pagpangita sa kayuhan sa iglesia. Mao kini ang pulong sa Dios. Salamat nga kini makadasi kanato karon. Nga kung kini natisok sa atong kasing-kasing, nasabtan nato ang iyang mga pulong. I hope and I pray nga kanang maong kadasig na anak. Kung ikaw nadasig na, dasig pa mo. Sultihin mong tapad, dasig pa mo. Magaampo kita. Salamat Ginoo sa imong mensahe kanamo niining kagabhion. Salamat sa imong pagmaymay. Salamat nga amahan, kining maong kasing-kasing among gidawat ang imong mensahe. In Jesus' name, amen and amen. Paabot lang tayo igsoon sa mga announcements sa atong dakbayan sa iligan. Kung kanusa kita ma-resume kining maong church worship services, mag-ampuanay kita ng atong mga kaigsunan, nagkagrabe biya ang mga pagtakod sa maong virus. Mga kaigsunan, naagyod ang pag-inampuanay. Salamat sa pulong sa Dios. God bless you.